Tubig dyan, tubig, tubig. Tubig dyan, tubig, tubig, tubig. Tubig, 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 tubig. Ini kuya kasi. Tubig, tubig, tubig. Iwas stroke man, iwas stroke. Iwas stroke. Kana nga rutin. Titigtan mo kayo ang papi niya. Sumunod na po, contingent number 2 is Galimuyot. Tubig, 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 tubig.
tubig, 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 tubig. Tubig, tubig. Big, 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 big. Tubig, tubig, big, big. Tubig. Tubig, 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 tubig. Tubig, tubig, tubig.
Thank you, contingent number 2, Guyot Galimuyot. Papantayan the contingent number 3, Tandon City. Bakit hindi ba pwedeng paluwangin natin ng konti? Oh, paluwangin natin ng konti. Sige na. Atras ng konti. Atras muna, sir, ma'am. Sige na. Sir, ma'am, atras muna. Atras muna. Balik tayo mamaya. Ulipin kami na. Nakapay, patid na kami sa akin ano. Oh, yan lang. Once again, ladies and gentlemen, contingent number 3, Gandol City.
Thank you, Candon City. Contingent number 3. Sumunod na po, number 4, Santa Lucia. Contingent number 4, Santa Lucia.